Nami karon dere sa job fair sa Cebu Capitol. Pero ngita mig trabaho kay wala mi trabaho. Kuyog gyapon may sa kong amigo na may registration mo na may screening mga on sa mi. Ang problema ni ron wa may kwarta. Murag ang amo nakit Andre San Jose Big Shop. Pareho naman sa Talamban din. Lagi pareho ra ni siguro sa Talamban. Nga mo na lang is interview o screening sa mga kompanya nga among gi-lista dito. Help me. Ano siya first time na ko mo suway og job fair. Galibog ko sa kag isuwa. Dili siya pareho ang usual nga mga apply ka og trabaho dito nga pasa kag resume, pasa kasi imong biodata or application humana. Dire kay imo pang isuwa tang kagigian. Pero masindot tong klase nga registration kung ilang hatong gi-online para igabot dire print na diretso. Dili na mo sige suwa nga tanabay naka-post na dito. Gipang check na lang kung unsa nga mga job vacancies ilang gusto. Mo sa na siya naka-disadvantage kung on-site ang registration. Karon kay mangita sa aming makaunan, pili lang may Jollibee, pili lang may aning burger steak usa, may na lang kung pulso. Kay mo ray ma-afford sa among bulsa. So, naami Jollibee karon, nga unsa mi dire, ang among kanon mo ni siya. Ani siya ko double rice, bahala ko sa rice utan. Ang kan Joseph kay spicy. Kana. So, naami iced tea. Yan, napag tubig. Sige, mabate. Larga. Mabusog na may ani. May lag ma-hire may ani ron. Lagi. Manamig paniud to. Agawat ni guys, magta na mi. Balik na sa Capitol. Among tanaw nito gitawag na ba among number. Parot na among kaon. Wala ni sud, bukog na lang gid. Ano niya? Ako gisulin. Amo ginang gitilok para way mahabilin pero ang iced tea na pa. Dilag ko ng iced tea. Tubig lang gid ako. Balik na mi sa Capitol. Among tanawon og nahurot na ba dito ng apply or basig kami na lang poy napadito. Pabalik na mi diri sa Capitol, manamig paniud to. Gikan mig Jollibee. Kamay na lang gani kay nito ang uwan pero napaghihapoy panagsa nga totaligsik biglang ato lang antuson atong tan-awon kay first time pa ni nak mosuway aning job fair. First time ni Joseph. First time pa rin Joseph mo apil ka ng job fair di ay. Suway lang niya to. Suway lang ni. Kaloyan ma-hire day abroad instant. Karon dayon dadon na mi dito sa Australia. Way passport lahos. Tan ako kani mga tao dire naniud to na sa nidaan. Kay og di ka maniud to, pas mo jud ka. Kumanami sa amo ang interview overseas o local job fair dire sa Capitol. Pati na to. Ang among gi-applyan katong dairy farmer o katong regional training staff sa usa ka LPG. Katong dairy farmer kay abroad to siya napati usa katong documentation officer nya mo lagi ang kaning regional training staff o documentation officer is magbiyahe manggod mga pressure nga trabaho. Ang dairy farmer ang nakabutang dito is further vacancy man taas kay linya dito dili jud kayo siya nga direct gid nga hiring gid ba to kay human gani mo sa imong interview is i-recommend pa kanila for another set of interview. Much better siguro if personal na lang gid mo mga apply
sa mga kompanya. Wala lang ko nikuha og video dito sulod kay basig makasabaan tas mga CSU pati lang mga personnel unit nila dito. Nang wala lang gyud mi ma-picture dito, wala mi mo video kay basin nagbawal ba masitaon niya ta. Mo ni akong first experience sa job fair. Daghan ang nag-expect og direct hiring. So na ko na istorya dito sa kababae nga gikan pa kuno siya og Bohol. Ni ari lang jud kuno siya diri para lang kuno mo-appeal aning job fair diri sa Capitol. So layo pa to siya biyahe. So human na pod niya diri mo uli pa to sa Bohol. So medyo layo gyud. A few moments later. Wala pa day mi uli og lahos. Na pa day mi diri sa Ayala. Nakalimot ko mo palit man day kog ing sa printer. Amo sa ni sa restaurant yung Ayala pabugno sa mi gamay. Nangita kami kung asa ni dapitang sa mga ink nila. Kasi kapila ko balik-balik diri permer di ko masaag. Are mi mamalit og ink sa Octagon. I don't know kung pila kay ilang price wa baka mamahal. Kay di man mo dawat ang Octagon og debit below 300, ngita sa mianig ATM machine pod kay mag-withdraw sa mi. Naman ko no sa sunod nga level, mura gimig daghang kwarta no. Kay mga withdraw pa kuno nya wala tisod ang ATM di eh. Adere, kay nay ATM sa China Bank, pwede ra ni. Sayang kay dili ka dispense ang unang ATM nga among gipasnakan, ngita na pamiglain. Naog na sa mi sa ubo sa ani. May lang isunod nga ATM mo dispense na gid ni. Mao gihapon unable to dispense. So ngita na pataglaing ATM. Dara kita na may diri BPI. Ang ganina kay China Bank sa North Metro Bank karon atong suwayan ning Bank of the Philippine Islands. Uy kataas sa linya. Balik mi dito sa Octagon. Para na mo ang paliton ng ink. We are now back in Octagon. Amo nang paon ng ink nga among gi-reserve ganina. At last nakuha na namo ang among gipalit gikan sa Octagon nga ink. Karon mangita mi gamong kakan-anan na mo tong gipangita tong siupaw nga among nakan-an diri before. Asa na to dapita na ako naluyo sa Brustans ko no. Pero amot mo na baning dana diri. Amo lang pangitaon. Ang amo na lang buhaton na ni amo lang gamiton ng among mga ilong pagsimhot. Manami og snack padong nami magawas diri sa metro. May lanigo mag-uwan gihapon ron. Kauwanon ra ba? So sige lang, dali-dali lang yan og unsa ni. Mo giingon nga kung kinahanglang maligo, ang mga ligo na lang yun. Diyan ay may gawas diri sa Metro Ayala. Doon na mo ang parkingan sa motor. Para mo larga na mi. Katong among gipang-applyan sa job fair, apply ra to kutob. Wa gyud toy kuan nga ma-hire. At least ba naka-experience ta og job fair. Wa may on the spot nga na-hire po dito. Mangadto na mi kay para di mi maabtan diri og uwan. Kay salamat sa inyong pag-uban-uban namo. Hantod na po sa sunod higayon.